kita nga yung mga kuha mo aji na-experience mo idi nga kuha pare nga late bloomer kan aji nabayag ka nga ag-eskwelahan ba lakay kan ba ag-eskwela ka ta aji ko di siyempre kay late kayo mga talaga nga nakakuha naka-eskwela hindi lang naka-abroad ni kuyang kon ba so naka-eskwela mi di kung siyempre ano nga tawan siguro almost mga kwa siguro mga 8 years ak siguro bago naka-eskwela college kumpara ma iji ka graduate ng high school nga college nagadayot edad na at tangay kay ko talaga ado nga kalokwanan ka hanggang mabainan ajay talaga amumon bate ado nga kalokwan ti amumon nag-surrender di maestra hindi ba nervous wag ka na lang mag-aral siguro ay lukulukukan ba lukulukukan man aja kada ko kalala piling mo mami ka ma'am siya ma'am oh amo ka ma'am agtal na ka mampayon agtal na ka mampayon mululaw ka kanyam tatay ba mululaw ka pa may sapay ako na nandiyan may sak gina dabakalas mo di nagpangataw sa mami ka na piling nga sa dapat jay ko siyempre kay lakaya ka no kinin ada di classmate me nga anak iti librarian tuloy pa sa balay anak iti librarian me aji ata klase nga ubing competitive nga iti eskwelahan na compete to na ba piling na ka talaga kahit nagbaledictorian nga talaga di eskwelahan mga cum laude kasi nga talaga datao ka kina makapasalagi aja mo importante kay diploma ka kaya ano naman kaya ma'am ni grado ka ukin ni na dati kinahangat po siguro 85 puro wasay-wasay yan 75 77 kasi ko ay kasi sa grado ni aja maestra ma aja kala advisor kaya pa ako nak ma'am pasabagsak pasaangam kang gani bagsak makapasalaki di ko nak ananok nga di sobra na kaya importante ka makapasa ka malaan okay aja librarian okay nag-gimot imot ka talaga amamin nga pinagkita na classmate na competition ag-quiz kami ba dati graphing paper na tati mga mga math kan mga sa physics kasta okay nina nagano graphing paper na nagano graphing paper na gumatang ka kasa ka mading aglako paisa ta pare gumatang maning okay na nadtingo bingin ko na makikito sa kado yung ano ang nga maestra ni inang mo librarian ko talaga nga bagkalang ka katangay para kira nagbangbang aja graphing paper na kasi na ka no puskula nag-CR nga ko na bago kami quiz bunong ko mamin di classmate ko nabrak jibag na bunong ko ginubay kahit na nyata yung gabala ko maday libre ato matakan niya kung pa jimay ko libre na nagduwa-duwa na may karoon namin pagkaya ka na kasi ko apingin na kastuyan kamuha ko na kabasol kanta ko na puntalak na sungom grabe ang kalakpang gano'n tingnan natin, edi siyempre ka aji halos ka edad mo ti mga maestrang pare. Ay way no, kay edad ko lang nagaji teacher mga ko. Da mo dagaji kang dadi kay edad ko lakayak pa yaw kinina. Okay. Kanya nga iti ko. Adam ano kaji mga chicks nga maestra. Ay wala nagado kay amo ko trading. Talaga. Private Private siyempre di nakalingkawasan mayaman kami na. Hindi high school kami pobre. Siyempre yan. Aja ada ganyan mga maestra nga pa. Chicks mat. Ligawak karon kay. Araro. Madi ka manita. Agis kuila ka lang nan. Ligawak kay isang-sangot yung mga classmate mi ba ligawak ba. May boyfriend ka na ma'am? Pwede ako mag-apply. Sangot klase. Ay, sangot klase na talaga. Bala na ko kinina. Hindi ka manita malulaw kanya. Kuna naman hindi ka manita. Tayo pa malulaw kanya. Project. Tatang ay nabayagan nga nalipas aji kwan. Fourth grading nga grade din. Fourth grading third grading nga grade. Nalpasan. Second grading pa aji nga project na taga.
Third gradingan. Naramidan nak ni mamang ko ni project ko. Okay, kaya basa ka ni ma'am mo na third grade mo. Grabe nga pala palag na gano'n kami. Ma'am, second grading pa yung mga ating project. Apay tatab lang yung pasa. Agnipas si tawunan niya. Agnipas si eskwela na tapay lang. Dadya ko pare, dapat di mga istorya ka. Dadya no kas pangarigan nga mapabagsak ka makapasakan no dalang tiplor wax mo. Ay, way. Achi, mabagsak ang kasi. Kaya ma'am niya kaya ramida, ma'am. Ito lang. Ay na, ikaw na. Nag-donate ka na, 50 nga floor wax. Achi, nalabaga nga eh. Kaya nalabaga mo na gina. Ken bunot nga, 5 nga bunot ko na. Scrub. Ken 10 nga walis tingteng. Oo. Ay kay akaasya mo ni tatang ko nga para kaya si 10 nga walis tingteng. Pero kartami de. Kayas na kana. Kasano nga 50 nga floor wax? Ah. Sano nga 50 nga floor wax? Ay kaso ay gatangan aja. Gatangan ay 50 nga floor wax. Hindi gatangan niya. Hanggang makapasa. So ibig sabihin may isang technique tatlong makapasa ka, dakwartam tatlong gatang ka. Mungkin nadakalding mo idi aga. Pasado. Persa honor kan. Nadakalding mo. Titiknik kita gayumom lang di kwa. Maestram. Maestra kan aja principal jaw. Kalding nga kas jay. Ang damaga persa honor di anak mo. Kidding parit. Hindi ko aja ini istarak nga aja ko. Aja Teacher's Day din na minsan. At taga ka Teacher's Day. Okay niya. Kaya mamin ti regalo da teacher da. Puro sabong. Awan ang sigurado ata sabong nga talaga. Kunak kanya anak. Haan nga kas jay kunak. Ta puro sabong ata mabisinan ni mammo. Makante nga tangan ta. So Kinaisip ko, mga Dunkin Donuts. Madi. Ha? Madi. Ha? Nangina mo na unay ata. Madi kita? Nangina, di mura lang. Pizza awan. Madi nga. Madi. Naramid ko prutas ko na. Prutas so mga apples, Madi. mga pineapples. Saba. Saba. At nga ka, agbiro kami aji met nga saba, di talagang nagmet itsura na nga. Like mga mga tundan ay mga lakatan. Lakatan kasi di nagmumet ko ana. Tangay ke awam mo tinaloom puro naganos sa mamin. Naggalas magregalo ka tay naganos. Tatangay. Itin RJ abay nagdagji gardabang nagdadaktal. Gardabang nagdadaktal. Kata kedua aja anak ko. Pinagtigay sa akso dati may isang asapad. Tay pagsangmad di kay. Ibigay mo na sa teacher mo. Kanya na ka. Madi na katawatan diyan ako. Kinam ko na. Naggimas ata sa banga gardaba ata ko na. Aji sa banga square na nga na. Ora aja anak ko nga di burida kan. Ikaw bigay niya na. Tinakayot ka giya. Wala sa ni manibot siya kay. Ikaw lang bala na pa. Kasi na ba? Hindi ko gigit na kay kasi na. Ay siya nang tadang. Babain sura. At tangan ka di itad ko di maestran kay anak ko, ma'am. Napansin ko kasi lahat ng bigay nila flowers. Sa akin ibahin ko, ma'am, yung makain ko na. Kita na kasi gardaba. Kunak ka, ma'am, kunak ka. Pasensya ka na, mahirap lang talaga kami. Ay, grabe mati ayat nila tama. Wala. Isip ko aja, madi natanggapan na aja. Ala aja ayawid ko. Nga naggimas nga na aja. So, aja lang, pati mga eskwela mo. Eskwela tanto ulit. Ano giskwila ka man? Ada pala tamad ka mga giskwila? Ay ka, di ba trip lang, mayaman tamad tatan. Ay trip lang ba nga, pang nayon lang tidigrim ba nga ka ba? Mabalat yung maestra ka nyata pare. Bala. Ma'am. At ka man, malulaw, tatay pa malulaw ka dyan. Sumardag kayo mga duwa. Tatay pa yung malulaw, may salang na na. May salang na na, okay niya.